Hello everyone. Happy Sunday. Kumusta? Mamahaw ta. Gigutom jud ko. Nangita kong tiyan og kanon. Nampay bahaw gapos udto. May akong giinit kay gabi dito ko nang namista ko sa Catalina. Nanumad. Dito ko abtig linog. Duyan gabi mga 10:30. Nga. Abi na mo nag-igot-igot lang ang normal ang gate. Nga. Katulad pagkaigot mo dito siya. Kuan na hintayog na. Nakaibaw na lang nga ni Uyog di ay kay nanagan silang Heidi sa gawa sila Mimi. So, nangatawa na lang may si ante. May namang tabi. May kalibutan nga. Mga dito ba dito pagtuwad na kumara ko gitudtod. Mga dito siya. Anyway. Dito ko gabi kay ano yung ipangita gabi May tao lahi din. Muto nagtabi mi sa ante. Nga, isang oras pa siguro. Sa mga 9 usag oras utong nga. Kay 9 man ko niya dito. May gawas ko kay 10:30. So, sa ko ka oras utong nga. Mga taon kami niya. Padung naman curfew hour. So, chika-chika lang. Chika-chika niya. Pag himan-himan day, nanay ang uban na hadlok na kay nilinog. Labi na ito nang gihigda na. Makabantay jud. Pero kaming nagibarog, wa may kalibutan. So, uli na ko dire. Ay, busog naman lagi. So, natulog na lang. Lamay kayong pahuway kay wa kay nagbinanha ang akong silingan aring taas. So, na ako magdaog iring. Kaya na ay nagbay sa taas. Nang nagpuyo. Karong buntag, ang subay dali sa baka before ni adto sa Kumska. Kumska, ang sa meaning anang Kumska Nakayang Kumska. Maligid tudlo sa UFTDI na sa una, UFTDI means United Family Transformational Development Incorporated. So, gitudluan yung saan pag kanang tigom o kwarta. Mura to siya gabangking ka ba? Savings kada semana. So, ang imong iput up na kantidad, pag abot og 1 year, halimbawa, 1,000 imong ang CBO, capital build up. Mutubo na siya og 8% sobra pa. In a month kay 2% a week man. So, di ba? 8% more ang monthly. So, pas mutubo. Mag-savings og pinakagamay 100 a week. Within 53 weeks in a whole year. So, na ay 5,300. I-add to dito sa 1,000 nga CBU, which is matoy patubuon. Anong savings po nga 100 a week.
magtubo po na siya 2% pod. So dako inag share out. So ang imuhang butang ka sa hindi nga ito nga 10 months lang ang patubo. Unya na kay 1,000 plus 5,000 na kay 6,000 times 2%. Pila na sa katuigan na. Di dako na. At compounded man. So, inga na lang, kanang ginagmay ba nga tigom? Nga na pagpaagi. Na, ato ko ng income, kinhanglan nga, magahin gidadaan o kantidad para sure good nga na ay savings. Kay, ang mahitabo mo gano'n nag-unahon ni mga expenses. Sigurado dito ang ano yung mahabilid. So, wala tayo save. So, mag-start tadaan og savings para ang imuhang mahasubra, mao to imong budgeton sa imong mga panginahanglan. Kaya if ever, dito pa ego ang imong income, kailangan mga ito paagi nga, naka-extra income para madungagan ang imuhang musaka kada adlaw or kada buwan. Kaya labi pa karon hinsaka ang rate sa kuryente, napay tubig, napay transportation, ang imo pang internet nga ano mabilin sa imong pagkaon kung kuan hindi ka mo budget. So may lang og naa kay mga daghang mga tinisok das palibot like saging. Kami naman may saging jutay are. So pwede ra og di mo kanog rice. Kundi gutmon. Ang tariha karon kay nagawang gid akong tiyan kay nangita gyud rice kay ikatulo na rong adlaw nga. Kanang ga kuan kinta diet kinta. Ang kaon jud ko kay nangayo man ako ang tiyan. Ay sa nang ang siya paningkamot unya. Dili mo bahinan imong kaugalingon. So kansa pa man niya muliho kong. Wala na, palir na ang lawas. Luya makawa energy basta di ka makaon. Mga mabuko sa ilang gulay. Pero night time labi na kayo. Daghan bitaw trabaho niya bungkat. Mangita jud akong tiyan og kuan isun. So karon nagmeter-meter na pagkaon sa kaluwag niya. Balahan og kanang pina-crispy. Na di man ko makadot. So at least dili kay ko magpatakag hab-hab. Ana lang. Lagoy-lagoy. Antod mahumok siya. At least madugay ka. Dili ka naglamo-lamo og kaon. Busog kag kalit na dili may sa imong tingai og tungol. So, while ga kaon, tabi-tabi kinagmay. Wag ko po lang gikatabi. Kana ra go pong atubangan sa kamera. Ikaw nga nagtan-aw karon. Ikaw may akong katabi. So, sharing lang sa mga experiences kada adlaw, murag mag-diary. Kaya night time nga makapahuway, abtog ka kapoy ang lawas, ang kinahanglan pahuway. I-review ra pud nako kung gibuhat. Pinagyan na ako i-upload. I-upload na ko sa akong YouTube channel. Nako YouTube channel di ay. So, Indaily Cortez. Ang babaeng Amazona. So guys, salamat sa pagtagad sa akong mga videos, pagtan-aw, sa pag-like.
Kay basing pa mabot ang panahon nga ma-monetize na po ni siya. Gatuon-tuon pa ko nga explore na ko ang kagalingon. Bisan og kakalaghan sa mga trabahoon. At least na ako'y ma-review sa ako ang mga gipang buhat. Og napoy ma-learn o ginagmay sa akong gipang adapt sa akong kinabuhi, sa akong inadlawon din buhaton. So, ano lang ko to, pa-subscribe daw. Di ko mga ngana sa pa-subscribe or pa-like para para po nga kanang ganahan po ta nga uy namin nag-view, namin nag-like kung yangay mo. So, that's all. Bye-bye and good morning. Happy Sunday once again.